Ikot. Kining boy ikot. Ano? Sige, lukat-lukat. Ingon to sa engineer nga pariun ka. Gusto mo ka makakwarta ka? Adili lang ko bay, oy. Kuyawan mo ko bay. Sama ka, oy. Wala mang gaguan. Di ka lang bugoy. Ito pa ka sa engineer. Suod pa. No. Ayo. Pwede na makasod? Good lang. Kaya si engineer na to eh. Warta ko na to. Ah. Brad, ano si engineer? Dito. Ah, sige mas, salamat ya. May kay nadani nimo. Mas nindot nan duha mo. Ngulang? Awaw, tuboy. Mayroon si engineer. Okay ram ka na siya. Wala mo ko na siya pagdumot ko. Salamat engineer ha, insalig pagka na mo. Walay problema. Unsa ba ka mo magkakaroon pa? Ako daghang tao na to. Dong, ati manaw niya na diha dong ha? Ay mo pag awan ninyo, kita mo ano? Ano ay bagong kuan ako doon? Pagkanan pa nagdaghang building diha dong. Dulot ka diri engineer eh, dagang kay kanti mo. Una pa kay tanong. Hindi na ka escalator diri engineer. Mao. Na escalator. Isa kay tagal ko nga kana. Wow. Kanang tagpig ni engineer eh. Nga kana. Napay mga kanding oh, tanawa. Uban anak mablos na. Maay na kaldi kitahon napay. Mga anak ni Sigot. Dako diri engineer sa. Oh, togal bugnaw pa. Oh, Hamong daw tagpig. kinahanglan mag-aircon ka. Oo. May nang duha gyud mo da kay solid kayo ba? Nindoy kini among plano engineer. Sigo kay ni. Nagtisado kay ni engineer. Unsa man na? Ano yung rabis ba? Rabis! Tutuunin mo na ko. Rabison! Kung mo ka nang nagtapisay mo imong laway kanyagod. Ngunong day? Ngunong tapisay man? Ngunong day tapisay? Wala di ka katimo sa imong laway. Nganong day? Nakatimhaw day ka. Kuta di mong lubot. Usay ko ta lubot. Duangan tani mo. Simuta din ba? Ang bao sa imong lubot, mao sa laway. Usa pa ka do. Di naman ni lubot. Igit naman eh. Ay. Unya sa pa ka. Ha? Asig bugal-bugal do. Bugal-bugal lo kay dako god. Salamat kita gabi bro kay walay alarma.
Kabantay ba ka ni Ramil og nilito? Nagkuyog-kuyog sa duha. Kanda ra bang duha? Moro na badungon kay nisto ah. Nay, nagkuyog-kuyog sa engineer. Lagi? Og magbinuang gyud sila? Oh, dakop. Tanggong. Padlak priso ana. Ana, ikis kamot ana ilab. Ikaw paning kamot gyud. Ay gyud pag tanga-tanga. Kinhalam kuyog ka na kanunay. Ha? Mo alarma ta 24 oras. Ha? Sabot ka. Maria Rex. Hoy. Why bro? Ma, kisay nang ilabot ani ma, nausab lagi nga angay ani ma. Pagkatahong kaki, katahong mong sudungon, maayong hagwaon, pagkabulahan tu kahag, kung buligan ni Bathala. Tay, okay na ni kanta, kani akong katahon tay, ako na isong dito tay. Mamisita ko tay, murag di lagi kapugan. Katahon mo, tudungon, maayong hagwaon. Bahala ka sa katahon mo. Ay, butante. Naki-acting, sayaw. Boy, action ba? Pagkabulahan Sing and dance. Kubuligan, ni Bathala. Na, ano ba? Action na ba? Kung gusto ka hindi, ako sabihan mo. O hindi ka sunghaw, pangkaan ko ikaw. Kung gusto kang lumigaya sa inyong buhay, umatma ng tao. Kadakong laga. Ano ba? Okay. Hala, inay, ari ako. Kay gusto kang ahanuay sa imong pagpayo. Ariya, anang kumusapay ka mo. La, hulog, tuntang. Ano? Ano yan? Kaya tay! O gani ka na ko pinaka. Andam ko, maalima ka mo. Ano? Tawag yung balon. O pagkaw. Sa tibas na kong tira mo. Nakakam nilang si ating po na sus. Paisita nga hapon. Piting tambo ka. Kay manok ang kinao. Maglamot. Ang kinay mga apos. Rayong sinday. Unayong panuway. Murag kong sa dagway. Sa mga ina. Kung si Undo, Nick, apan. Murag apan-apan. Ay, si Indang lipstickan. Murag kanding na kaliba. Murag humaw sa murag kong sa dagway. Sa mga ina. Kung si Undo, Nick, apan. Murag apan-apan. Indang lipstickan. Ay, murag ka. Saan ka tay? Anong to? Ano to siya? Ay. Ay, gibawa na. Kasi ha? Nanay ba, murag manok bakiki. Murag nangitag manghod. Ya, motosik pa ka tay. Tusik ko, nagkakil kayo. Patay gigani tay. Mabuna na. Ano rin sayo mo? Asa lang to akong helmet? Sino naman? Ready na ka? Ato sa ning sabuton, kay kiro man tawhana. Daghan kay ni grakit ni tawhana ni. Mangayam ra ba na? Saan na to baghibaw kung di na to atuon? Tuon na to. Sus. Marunong ka ba? Ay, pag dugay-dugay. Sige pa makapasiyo-pasiyo niya. Ito na ta. Di na maglangay. Ayaw sabot. Ato sa nang sabuton si Rex. Kita na si Rex may pagkamarunong biya na. Malunong. Kita maruan ta. Maruan na tangdaan. Katilaw kisa itong kamaro yun. Sa tigas ya. Idab.
Tigas-tigas siya. Wala siya ay. Tag-persinto na to siya. Di siya ani? Di siya na kwarta. Kasayon na na. Maging artista na siya. Kung magbiluang siya na to, aw. Lubagon na ng una to niya. Hinoon, bantayan na nato siya. Ano ba ka? Di ba na tinood? Siya mo ka? Ikalit mo lang ka? Bawang ta sa itong anak! Bawang ta sa itong masilingan! Nanong dyan ka, ha? Naon siya ka? Sabi niya. Kung wa ka matiguang, wa ka maging anak. Ang kanunat, nagtinarong ba ko sa akong pagka-asawa ni mo. Yati manta mo. Unya dia sa imong pag-drive na imong pamasahiruan, lain na imong panulngan. Natural! Driver mo ko! Bisay ka asa ko padung! Kay ini pwede mo sibo ang akong ruta! Kung sa mga ay! Kalit mo lang ka! Sa merkao ni mo! Ako lang gani makasakop nimo. Pantay lang jud ka. Nisali ko nimo. Inangana di ka mabinuang day ka. Amo ko sa butay mo gipanulti! Mayroong na binuang ko! Kamayaw itong pamilya ha! Malipayong ta! Uban sa itong anak! Nang mayroong ka na binuang ko! Di magulo ko magbinuang mo! Batan mo. Ano man siya? Nakalit pa lang? Medyo ko sabot. Medyo ko sa... Go, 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 go! Nga naman! Tanaw ko si Tiyo! Nga naman di ay! Asa ka to siya paingon ay? Puting man kaayo. Malipayon, sige ngisi. Nasa siguro to atinan nga birthday party? Say birthday party, uy nga. Wa man kumaybaw nga si Papa hilig nag-atin-atin o bingin anak. Yati is puting man kayo, pa'y pananghid. Sige, wag panangid. Mo gini akong namantayan ni Tiyo. Murag nagbinag-o naman. Conscious na kay siyang lawas. Murag kung tanaw siyang lawas, gwapo na ba siya? Puti na ba siya? Humot na ba yung ilok? Ya, hisgot na ba ito? Mga babae, naasguro ni gipamisitaan. Unya unsa man imong interpretation anak? Nga, nagpagwapo magmaayo. Basta na siya naibgan gaw. Uy, maibog anak ni gaw, uy. Tiguwang naman na siya. May magpuyo siya dres balay. Oh, wata kay ba? Kay daghan ba yung mga tiguang nga naminyog mga batan o mga gwapa. Okay na unsa. Single man na siya, uy makabot siyang kinabuhi. Patay, gigani tayo. Mahuna,
Action! Kulang ko sa daway sa mga ina. Kung segundo ni apat, kulang apat. Ay! Magkatitin ka lima! Di ba wala? Sinanay ba? Wala. Mama. Mama. Paupaw no, ang eksena na mo sa Mananambal, tungas pata sa halayong bukid, sa mga views nga maanindot no. Kuyog ang mga kontrabida o ang bida no. Mga ni mga igala, padung na ta mga igala. Adto ta sa Casamira, magkuha ta diha og duha ka sequence no. So nindot ni mga kaupaw, wala sila gauna. To no. Kauban ako karon mga igala sa ni angkas na ako ang writer director si Sagani Sakol. Okay. Bulhot ano, bulhot. Tagak nga pre ha. Okay. Pwede naman kung bali-balihon mo pre. Unahan pa, tumoy yun. Papagal lang eh. Na. Nakasun kayo. Kasi gasolina. Kamay lang yung gasolina rin.
Sige. Okay. Dito. Patay sunga na. Bantat. Hi. Dito sa Top view ta mga kaupa, no? sa Linaw. Party siya si Queen sa Always sa boundary sa Wadamha. Lisay of sa Mingalili. Unsa we, wa damhan nalupig sila. mm, Nalupig sila. Wa damhan nalupig sila. Kauban sa Okay. naglipo. Nanang ko ni sa TikTok ko. Mads! Tanong ko na itong plating dahil. Okay, masig. Makakuha pa na. Siguro condition sa Silti kayo, nga naka-itsod yun. Iagi na itong mga tanod ng mga mungko. Mga tungan na. Kat, mo. Go! Bakit sinabuhi na? Ito ba yung natabahuan nila? Nakulay mo, ikaw lang mo. Okay, jalan. Mao nang magsilitas ka dapit. Gingon. Wala na siya. Kuhan eh, laga. Go! Bye. Bay, nakandito po natin mo, bay. Okay, pare. Dito loyo pare. Dito backshot pare. Dali. Bye, katuos ba. Dali.